Hello mga papang din ha no. Maayong buntag sa tanan. Karong panahon na maghisgot ta kabahin og relationship. Usa na siya moadto sa word nga love. So kaya ang atong naandan man good once nga ganahan ta sa usa ka tawo, mayon din ta nga na love no. Pero kabalo mo mga papang, nagsugod ang love kung relationship ato isgutan no, nagsugod ang love sa gitawag nga attraction. Di ba sakto? Kung na kay maibgan, na kay makrasyan nga babae, di ba maingon din ka nga na-attract ko niya, na-crush ko niya. So din na gasugod ang love nga word. No, gikan sa attraction. So walay tao nga mudritso. So primero, una ma-attract siya una no. Ikaduha, after sa attraction ay gitawag nga desire. So pag na-attract na kaniya, na-crush na kaniya, so it will lead into a desire. Ganahan ka nga mo diskarte na niya, ganahan ka nga maninguha na niya no. So mababayag mo malalaki, ganahan na nimo siya uyabon. So munang naa na kay desire. So naa kay desire nga maninguha niya. So after that, pag mapasugot na kaniya, sugto na kaniya no, mababayag lalaki, lipay ka. Dayon imo nang i-engage ang imuhang kaugalingon. Usay ang uban matag og singsing no, pero ang engagement is something imo part na kasi ang life, no? After sa desire, so mo engage na ka, so you are part sa iyang life, sa usa ka babae o lalaki. So humana na, engage na mo sa usa, then mulid na siya into a commitment. So komitado na ka niya, isip ko sa ka boyfriend o girlfriend, o komitado na kaniya nga andam na ka makig-settle down niya. So kato siya nga mga proseso. After aning commitment, makita nimo na ang dako nga gugma. So meaning to say, you love with each other, nagigugmayan mo sa usag-usa kay naabot man mo anang commitment no. Dayon after that, siyempre magminyo ana nang kinabuhi no. So usa ta mo abot sa gugma, mautong atong pag-aagian, attraction, desire, engagement, and commitment. And then finally we find love. So daghang kang salamat mga papang sa inyong pagpaminaw karon sa akong video. Manginaot ko maminaw na pud mo sunod, o please ayo kalimot sa pag-subscribe sa akong YouTube channel Sam's Transformation, o pindutan na lang pud ang all bell para updated mo no nga kung mo-upload ko sa akong video. Daghang kang salamat mga papang, amping tantanan, love you all, God bless.